kausa pa, maayong adlaw kaninyong tanan. Atong basahon gikan diri sa Santiago Kapitulo 2 versikulo 8 nagaingon, if you really fulfill the royal law according to the scripture, you shall love thy neighbor as yourself, you do well. Atong nakita mga igsoon, adunay balaod sulod sa gingharian sa Ginoo. Dili kini listahan sa pila ka libo kung unsay angay tuman o unsay dili angay tumanon, kun dili kini naglambigit sa usa lang ka butang. Kini nga balaod mao ang balaod sa Ginoo. Akong nasayran nga sumala sa Galacia, walay labaw nga balaod kaysa niini nga mao ang balaod sa Ginoo. Nganong mahinungdanon man kini sa matag Kristohano? Ingon nga kabahin sa gingharian sa Dios. Di ba ato mangkisgutan sa pipila ka mga nangaging simana nga kita kabahin sa gingharian sa Dios? Bot na kong masayran ninyo nga ang balaod nga atong ginasubay mauning pulong mga igsoon nga gugma. Unsa may kalainan niini sa gugma sa uban? Usa ka butang nga angay natong masabtan nga kining gugma mga igsoon nga gihisgutan sa Biblia. Labaw panisya sa gugma tali sa lalaki ug sa babae, kundi kini ang gugma mga igsoon nga naggapos ka nato sa tali sa panagiusa. Kini nagpasabot nga kalimtan nato atong kaugalingon nga pagbulutan, inay sundo nato ug angay huna-hunaon unsay maayog atong mahimo alang sa uban. Kini pagsalikway bisan sa atong kaugalingong katungod ug paghuna-huna sa katungod sa uban, inay kay sa atong kaugalingon nga katungod. Buot na kung inyong masabtan nga ingon nga mga lumulupyo sa gingharian sa Ginoo, dapat natong masayran kining butanga sa gugma. Nganuman, ang paghigugma dili ni maglangkob lang sa atong kaugalingon. Dili lang ni paghigugma sa kaugalingon, inay kini maglangkob ngadto sa uban usab. Daghang mga butang atong makit-an bisan sa Biblia ang pulong one another, di ba? Nagaingon, love one another, forgive one another, admonish one another. Buot nagpasabot nga matag usa ka nato naglambigit sa uban usab. Tama ba? Sa mga maingon usab, kita dili pwedeng mahigugma kung wala tay object of love. Ug ang matag usa mo ay gitawag natong object of love. Makita ang tinuod natong paghigugma sa Dios kung giunsa nato paghigugma sa uban. Nganuman, usaon nato pag-ingon nga kita nahigugma sa Dios kung ang atong igsoon nga atong nakita dili nato mahigugma. Sa samang paagi igsoon, buot na ko ipakabot kaninyo nga atong katunan unsaon paghigugma. Apan unsaon man akong paghigugma? Nga dili man ako takos o dili man siya takos higugma. Sa samang paagi ako sa magaingon kaninyo, ang butang nga wa nato nabatunan lisod jud ihatag. Apan kung ang Espiritu sa Dios anaa sulod sa atong kasing-kasing, dali ni siyang ihatag. Sama sa gugma. Ang bunga sa Espiritu nga naa kanato nga mao ang gugma, daling ihatag kung kini puno sa atoa. Usa ka panig-ingnan mga igsoon sa kakabus sa tao, dili ang kakabus sa panalapik, kundi ang kakabus sa gugma. Nganuman, mahimong aduna tay daghang salapi, apan kung kita walay gugma, kini walay kapuslanan ng igsoon. Ako magaingon kanimo nga kung kita mismo puno sa Espiritu sa Dios ug ang gugma sa Dios nagaagas sa atong kinabuhi, puno man buot ipasabot nang hinobra ka nato, mas dali siyang ihatag ngadto sa uban. Muagas ni ngadto sa uban ug sila makasinati sa gugma sa Ginoo. Makaingon sila nga ang gingharian sa Dios ana-ana gumikan kay nakita nila nga kita nakakatun sa paghigugma. Unsaon paghigugma? Paghigugma sa mga tao nga dili takos higugmaon. Kini nga butang igsuon mo'y angay natong masabtan. Nganuman, unsa ba nga balos ang atong madawat kung kita mahigugma lang sa mga taong takos higugmaon? Apan kung kita mahigugma sa mga taong dili gyud takos higugmaon, inay mas maglain ang atubot na kita nato sila. Apan sa takna nga kita makakaton sa paghigugma kanila. Dili lisod mga igsoon ipakita o pamatud-an nga ang gingharian sa Dios ani-ani. O gado na tay ganting madawat tungod sa paghigugma. Sa makausa pa sublion ko, dili ang balaod sa gingharian sa langit listahan sa pipila ka mga butang o libuan ka mga finances nga angay nitong himuon ang makasud sa gingharian. Kung dili kini usa lang ka balaod nga angay unta nato hinumduman ang balaod sa gugma. Ang akong pangutana, andam ka bang mahigugma? Andam ka bang abrihan imong kasing-kasing ug tagdon ang uban sumala sa pagtagad nga gihatag kanato sa Dios? Gihigugma ta sa Dios bisan kita dili takos,
Mayngon man usab kita, ato silang higugmaon, bisan sila dili tapos sa Panginoon. Ang Diyos magapanalangin. In Jesus' name.